Gitinuod gyud ni Gobernador Gwen Garcia nga iyang pasakaan og kaso ang bisan kinsa nga mopost og malisyoso og sayop nga impormasyon sa Facebook tungod kay makahatag lang kini og kalibog sa katawhan taliwa ni ining krisis karon. Gipasaka na sa piskaliya ang mga kaso batok sa labing menos 3 ka mga netizen nga mibalikas og mibugal-bugal sa iyang giluwatan nga executive order. Ani ang mga detalye ni ini ug ang uban pang mga balita. 3 ka reklamo ang ipasaka sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo batok ni Rhea Roth Rosel ug sa ubang mga nakahimo og kalapasan tungod sa ilang Facebook post nga nakamugna og kagubot o kalibog sa mga tawo. Mao kini ang gibutyag ni Gobernador Gwen Garcia atol sa iyang press conference kagahapon Abril 16 didto sa Kapitolyo. Matod ni Garcia nga dili na gayud makalusot o dili na siya magduha-duha og padakop tungod kay iya na gayud tinud-on nga ikiha kadtong mga tawo nga magpatuyang og supak sa balaod nga gipatuman. Kini aron masayod ang tanan nga dili lang katutog istorya. Tinud-on gyud mo. Mo nang nihangyo ko patuo na lang mo. Kay sa akong tan-aw anha man lang patuo ang mga Pilipino kung kita sila nga dunay tulubagon. Mo bitaw na kung adto lagi tag Amerika, utan kay ta mosunod tas balaod kay dakpon man gyud ta. Nya ini kanhi dinhi mangita malatag unsaon nato paglusot. Kini ato ipakita dakpan gali mo ug ipadakop ta man gyud mo, di mo kalusot kay ikiha ta gyud mo. Sumala ni Provincial Legal Officer Attorney Donato Villa nga mag-atubang si Rosel og 3 ka kaso sama sa spreading of fake news o misinformation base sa Section 16 of Provincial Ordinance 2020-02 nga adunay multa nga 5,000 pesos o usa ka tuig nga pagkapreso. Dugang ni Villa nga kasuhan sab si Rosel base sa Article 154 of the Revised Penal Code for unlawful use of means of publication and unlawful utterances nga adunay penalty nga 40,000 pesos hangtod 200,000 ka pesos o pagkapreso ug mag-atubang sab siya sa Presidential Decree 90 o declaring unlawful rumor mongering and spreading of false information. Apil sab nga kasuhan si Brandon Vesmanos Perang tungod sa kalapasan sab sa Ordinance 2020-02 tungod sa iyang pagbugal-bugal sa mga otoridad kabahin sa pagpatuman sa curfew. Samtang si Maria Claire Chavez mag-atubang og kaso nga slander by deed tungod sa iyang pagtawag sa gobernador og bullshit ug laing usab nga kaso nga inciting to sedition tungod sa iyang post nga ang gobernador maayong ibala sa kanyon. Samtang ang 6 ka mangingisda sa dakbayan sa Talisay ug ang 4 nga misupak sa strict social distancing didto sa lungsod sa Tuburan ni adtong adlaw sa pagkabanhaw adunay kalapasan sa Executive Order 5-L-1 ni Garcia. Giandam ni Attorney Villa ang report ug ipasa kini didto sa kapulisan sa Talisay ug Tuburan kay aron ipasaka na ang kaso nila. Notaryado na ni siya, ang ato ang affidavit complaint pirmahan ni Attorney Tinsay. Kunya notaryado na ni sa Fiscal's Office ato na ni i-file. There will be consequences. Manubag mo. Anong gibuhat man ni nato? Moingon ang uban panaginutong pa jud na dili baya. Gibuhat na nato kay kanira bang pagkatuyang lang hala nga makapost social media kung kani sila bitaw nga mga sama ni ining mga gahigo makitaan sa uban mura po ni sila virus mas grabe pa ni virus makatakod mas uban makakita grabe na kay makapangmaraot kaliman ka ibala ko kanyon tawgon ko bullshit ipangpakyo pamitanan kay dili mo sunod sa curfew mo post pag yun, nag-social distancing ko no, niyang tagay o sarakabaso ang giimnan. Ang uban makakita ni ini. Unya, sa ilang tanaw, waray consequence. Okay ra. Pwede ra di ay, magtakod-takod nis uban. Mura sa di coronavirus. Kay maunay mga kagaw nga makatakod-takod sa uban. Maunang ato sad ning gibuhatan og tubag. Ato ning gitagaan og pagtagad. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.
Gitahasan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang hepe sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay nga i-re-evaluate ang mga ebidensya batok sa mga nangadakpan nga nangaligo sa dagat ug suba sa syudad sa miaging semana. Kini human dunay pipila nga ni Saysay nga igo lang sila namukot dihang naaktuhan sa mga tanod diha sa dagat ug gidakop. Niadtong Lunes, Abril 13, gipresentar sa kapulisan sa syudad sa Talisay ngadto sa gobernador ang 37 ka mga dinakpan nga giingong nakalapas sa iyang Executive Order number 5-L-1 nga nagdili sa pagkaligo sa dagat, sapa, busay ug ubang bodies of water. Giklaro ni Garcia nga ubos sa maong executive order, wala gidili ang pagpanagat, sanglit na sayod siya nga tungod sa gipatuman nga enhanced community quarantine. Ang ubang mga mulupyo na apektuhan ang panginabuhian ug anaana sa dagat nangita og ilang makaon. Kinatibuk ang 41 ka mga residente sa Talisay ang gidakop sa kapulisan ug tanod tungod kay nakit-an nga ligo, naa o duol sa dagat ug suba. Ang upat niini kay mga minor de edad ug gi-turn over ngadto sa ilang mga ginikanan. Matud ni Police Major Gerard A. Spilare, hepe sa Talisay City Police Station, i-re-evaluate nila ang sitwasyon sa pagkasikop sa maong mga dinakpan ug kung makaplagan base sa ebidensya nga wala sila makalapas sa executive order sa gobernador. Dili kini kasuhan og apil. Gipasabot ni Pilare, dili lang ang iyang mga sakop ang nakadakop nila, kundi naos sa mga barangay tanod. Karong Martes, Abril 14 o Miyerkules, Abril 15, ipasaka nila ang mga reklamo ngadto sa piskalya ug ang korte na ang modeterminar kung unsa ang mamahimong silot nga atubangon sa mga dinakpan. Sigon ni Talisay City Prosecutor Marshall Rubia nga pagkapriso hangtod sa 6 ka buwan ug multa nga dili molapas sa 500 pesos ang mamahimo nga atubangon sa mga dinakpan gumikan sa paglapas sa Article 151 sa Revised Penal Code o disobedience to a person in authority. Gitataw sa gobernador nga makapasaylo siya sa mga nakalapas apan pasakaan gyapon sila og reklamo tungod kay nilapas sila sa balaod ug dili kini ubos sa iyang poder. Obligasyon nako nga mohimo mga nagda nga sa akong tan-aw ug kani ang implementar matagaan nato kasiguruan ang tagsa-tagsa ninyo pagkinabuhi. Kanang dagat, ano yun ang permit? Wa pa tayo na tao na ng dagat. Yung wala na ni kalimutan naragyan po ng dagat. Pero kung ang inyong kinabuhi mo'y mawala, wa na dyan. Samtang nangayo og pasaylo ni Garcia ang upat ka mga batan-on sa lungsod sa Tuburan nga ni-post og video sa social media nga nagpakita sa ilang pagtagay nga nagpasapasa sa usa lang ka baso nga nakalapas sa laing executive order ni Garcia ug ordinansa sa lalawigan bahin sa social distancing, hygiene ug curfew. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Bisan pa og nangayo og pasaylo, pasakahan gihapon og kaso ang lalaki nga nagpost sa iyang Facebook account nga nagbalikas og nanaway sa curfew nga gipatuman sa gobyerno batok sa COVID-19. Gipresentar sa Cebu Provincial Police Office o gidala sa buhatan ni Gobernador Gwen Garcia si Jean Brandon Perang aron nga mag-public apology didto atubangan mismo sa gobernadora. Kagahapon, may surrender siya sa kapulisan sa dakbayan sa Mandaue o gitugyan ngadto sa CPPO human niya makita sa Facebook Live nga usa siya sa ginganlan ni Gobernador Gwen Garcia atol sa press conference ni atong Marso 23. Matud ni Perang nga nadalara siya sa iyang emosyon kay naapektuhan ang iyang panginabuhi tungod sa pagkanselar sa iyang mga raket sa pagkanta. Tungod ra sa crisis na ba niya, di tagagawas balay niya ang akong sideline di sa na maka-sideline kay course na nga cancel na. Giangko ni Perang nga ang iyang pagsupak sa balaod usa kini kadakong sayop nga iyang nabuhat. Gani, nagbasol og nangayo siya og pasaylo kang Gobernador Garcia og Mandaue Mayor Jonas Cortez. Sorry kayo go sa kung mabuhat aning post na ko. Wala na dyan ko sa Panginoon aning higayon na hindi ko katawan para ingana na kumanan sa ingana na balaod karong quarantine, curfew, Mayor Jonas, sorry kayo, Mayor, kay nakalabang ko.
sa balaod. Tinangin na siya mausap niya go sa tanang gobyerno. Listen na ni siya nako karon. Matod ni CPPO Director Roderick Mariano nga pasakahan si Perang og kasong cyber libel. But still the case will be filed against him. Sa pagkakaroon, sundo na niya ang mga lagda o balaod nga gipatuman sa gobyerno. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Multa nga 5,000 pesos o usa ka tuig nga pagkapreso ang nagpaabot nga silot sa magbinuang, magbugal-bugal ug manakit sa mga frontliners nga nakigbatok sa coronavirus disease kon COVID-19. Gipasar na sa Hunta Provincial ang Ordinance number 2020-08 o ang Frontliners Anti-Discrimination and Harassment Ordinance Series of 2020 atol sa sangguniang panlalawigan session kagahapon, Abril 6. Giluwatan kini nga ordinansa ni Bukal Kerry Kian Shimura uban sa pakigtambayayong ni Bukal Glenn Soko. Kinisab nga ordinansa adunay certificate of urgency ni Gobernador Gwendolyn Garcia tungod sa mga taho nga daghan nga mga frontliners ang nabiktima sa pagpanakit. Gani, usa ka medical personnel ang nagpadala og suwat didto sa buhatan ni Bukal Glenn Soko nga nakasinati og diskriminasyon sama sa dili na pagdawat o pagpahawa sa ilang giabangan nga balay. Mr. Chair, that there's really a need to enact this ordinance condemning to the highest degree all forms of discrimination. This is a testament and a proof of such practices that it exists, Mr. Chair. There are specifics as to the name of the apartheid, the incidents that took place, the time, everything is in detail. Even the complainant has voluntarily expressed in writing. Gitinguha sa maong ordinansa nga maproteksyonan ang mga emergency responders, healthcare workers, public health emergency o frontliners sama sa doctors, nurses, kapulisan, mga barangay tanod, guards o mga nagtrabaho sa punerarya. Mr. Chair, I move to dispense the reading of the contents of the proposed measure entitled An Ordinance Prohibiting Any Form of Discrimination, Harassment, Inhuman Treatment, Dishonorable Conduct, and Disrespectful Acts against medical or healthcare professionals and other emergency frontliners in view of their exposure to health risks and conditions, providing penalties for violations thereof, otherwise known as the Frontliners Anti-Discrimination and Harassment Ordinance of the Province of Cebu, and to consequently move for the approval of the same on third and final reading. I so move, Mr. Chair. Matod ni Josec Maria Rosario Vergere, spokesperson sa Department of Health sa kauluhan nga dili makatarunganon nga pasakitan ang mga frontliners tungod kay ilang gisakripisyo ang ilang kinabuhi aron maluwas kitang tanan. Ang mga healthcare workers at iba pang frontliners ang tumutulong sa atin upang maitawid natin ang ating bayan sa krisis na ito. Imbis na sila ay ating itaboy at saktan dahil sa takot na mahahawa tayo sa COVID-19, sila po ay ating dapat pasalamatan at pagbigyang pugay. Ang kanilang dedikasyon at serbisyo sa bayan ay walang katumbas. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Isip paghatag og balor sa ilang mga sakripisyo, labi na sa pagbantay sa checkpoints. Ipa-insure ni Gobernador Gwen Garcia sa Government Service Insurance System kon GSIS ang tanang mga pulis nga mga sakop sa Cebu Police Provincial Office kon CPPO. Hangtod sa 500,000 pesos ang coverage sa matag usa ka pulis. Ubos sa group accident insurance sa GSIS,
ang kuhaon sa gobernador alang sa tanang mga pulis sa CPPO. Nahukman kini ni Garcia human iyang nahibaw-an gikan kang CPPO Director Roderick Mariano nga dili covered sa insurance sa GSIS ang mga personnel sa CPPO. Matud niya, base sa gisulti ni Mariano, ididak sa sweldo sa mga pulis kung makuha sila og insurance alang sa ilang kaugalingon. Labi na kay about 1,600 of them are now manning our checkpoints tag 12 hours per shift, 24 hours. Grabe kaayo ning ilang sakripisyo busa alang sa pagpakita sa pagbalor sa probinsya o appreciation sa province of Cebu sa ilang dakong tabang karon to enforce strict border control. We will be ensuring with GSIS all of our PNP personnel under the Cebu Provincial Police Office sa ilang dako kay tabang karon sa mga checkpoints o ilang tabang sa mga lungsod sad karon pod nga kinahanglan tan-awon nga gituman ang curfew, gituman ang ECQ, but beyond that, sigon sa gobernador, iyang gitan-aw nga himuon na kini nga regular o tinuig nga pribilehiyo alang sa tanang mga pulis nga nadestino sa CPPO. Ang tanan gyud atong i-cover. Kay kung wa sila sa checkpoint, tabang masad sila monitor diri sa mga kalungsuran, no? Labi na pag kadtong gipabantayan sa nato ang mga sirena o pugita. Ang pondo nga kuhaan alang niini magikan sa budget sa Governor's Office ug sa Peace and Order sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. Buot usab nga tabangan ni Garcia ang force multipliers nga volunteers nga nagtabang sa kapulisan pagman sa checkpoints. Sila mismo pod magpulaw hangtod kadlawon mabuntagan ni sila. Dili siguro sama sa atong 500,000. And since they are volunteers, we will see how we can help them in terms of insurance. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinas. Hatagan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug food packs ang mga barangay health workers, barangay nutrition scholars, barangay daycare center workers, barangay tanod ug barangay animal health aides. Kiniisip tabang sa mga giilang nga barangay frontliners kinsa padayon sab nga nagtrabaho taliwa sa hulga sa coronavirus disease. Sigon ni Gobernador Gwen Garcia, lakip sila sa adunay pinakadako nga parte sa pagprotektar sa Sugbo sa coronavirus, kay sila ang mga labing unang moresponde ug nagserbisyo sa ilang mga komunidad. Isip suporta mag-apod-apod ang Department of Social Welfare and Development ug food packs ngadto sa mga barangay workers. Samtang ang uban pang mga frontliners sa barangay sama sa mga intelligence network ug mga disaster risk reduction and management teams kinahanglan nga anaa sa master list sa barangay aron makadawat. Mato ni Garcia nga ang kwarta alang sa food packs nagikan pa sa sobra nga pundo sa iyang pagka-congresswoman sa ikatulo nga distrito. Ang food packs kuhaon sa tinubyanan sa ilang tagsa-tagsa ka mga LGU ug aron masiguro nga nagsunod sa physical distancing, ipahigayon ang pag-apod-apod ngadto sa ilang mga barangay. Warning na kudaan. So ay mo pag-ingon nga wa ko warning. Do na gay mahitabo nga kung sisok tungod ni ining food packs nga atong iapod-apod sa atong barangay frontliners. Padadi ko diri picture isulat og unsa nga barangay. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Gitahasan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga kapitan sa mga barangay sa lalawigan sa Sugbo
nga pangitaan og paagi nga dili magkapundok ang daghang mga tawo sa ilang pag-apod-apod sa mga hinabang. Gihangyo sa gobernador ang kapin sa 1,000 ka mga barangay kapitan sa probinsya nga i-schedule ang pag-distribute sa food packs ug ubang mga hinabang o i-deliver ngadto sa mga balay aron dili maghugop ang mga tawo sa usa ka lugar. Palihog, no? We would like to call out to Barangay Poog, Toledo. Tanawa, grabing pundok. Palihog, mga kapitan, inyo gyud na. Naa magsugod ninyo. Mangita mo paagi ana, palihog. Nga dili in town magpundok ang mga tao. Gipainumduman sa gobernador ang mga barangay kapitan nga responsibilidad nila ang pagtan-aw sa kaayuhan sa ilang mga konstituente, labi na ang hugot nga pagpatuman sa social distancing. So it can be done. Pwede man na nato mahimo gyud, no? Di man na maingon nga imposible. Kita nga mga kapitan gisangunan ta ni ana nga responsibilidad. Hindi nato kaya mangita ta, mangutana ta sa atong uban nga mga kaubang kapitan giunsa nila kay pwede ra mahimo ra gyud. Gidugang ni Garcia nga bisan sa mga merkado publiko, mahimo ra gihapon nga dili magpunsisok ang mga tawo kung mapangitaan lang og paagi sa mga otoridad, sama sa gibuhat ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa Tabunok Public Market. Gusto sa gobernador nga ipadayon ang hugot nga pagpatuman sa social distancing aron mapugnan ang paspas nga pagkatap sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sa update sa resulta sa Department of Health sa Central Visayas ni atong Abril 16, sa 160 ka swab samples nga gitest, 133 niini ang nagnegatibo, samtang 27 ang nagpositibo. Sa 27, dugang 24 ang bag-ong mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo ug 3 sa siyudad sa Lapu-Lapu. Sa tanan nga na-tested na sa probinsya sa Sugbo, 3 ang nagpositibo, diin 2 ang na-discharge na ug 1 ang namatay. Sa Cebu City, 77 na ang kumpirmadong positibo sa COVID-19. 12 niini ang naka-recover na ug 5 ang namatay. Sa Lapu-Lapu City, 7 na ang positibo, 1 ang naka-recover ug walay namatay. Sa Mandawi City, 3 na ang nagpositibo, diin 2 ang naka-recover na. Sa 12 ka district hospitals ug 4 ka provincial hospitals sa lalawigan sa Sugbo, hangtod sa Abril 15, ang kinatibuk-ang na-admit sa severe acute respiratory infection kun SARI, 2 ka buok, 1 niini sa lungsod sa Balamban ug 1 sa siyudad sa Bugo. Samtang 2 ang namatay sa SARI sa lungsod sa Badian ug dakbayan sa Danau. Way bag-ong na-admit nga dunay influenza-like illness o ILI ug 12 ang gipapauli kay mild ra ang ilang sintomas. Samtang moabot sa kinatibuk ang 3,614 ang persons under monitoring sa tanang mga lungsod ug syudad sa lalawigan sa Sugbo. 19 ang adunay ILI ug way natala nga adunay SARI. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Aron istrikto mapatuman ang social distancing, anha na idiretso og tumod sa Cebu South Bus Terminal kon CSBT ug North Bus Terminal kon NBT ang mga utanon, isda, lagutmon ug ubang mga produkto nga gikan sa kalungsuran ug mga syudad sa lalawigan sa Sugbo. Matud ni Gobernador Gwendolyn Garcia, ang 2 ka dagkong mga terminal himuon nga temporaryo nga bagsakan centers, sanglit wa pa kini magamit karon tungod kay way biyahe ang mga bus ug gipaningkamutan nga mabuksan na kini karong simanaha. Sigon niya ang mga produkto nga gikan sa kalungsuran ug syudad sa habagatan adto dadon sa CSBT, samtang ang mga gikan sa norte adto ilahos sa NBT. Tumong niini nga dili mo apil sa dasok sa daghang mga mangumprahay ug manindahay sa Carbon Public Market ug Pasel Fish Market sa siyudad sa Sugbo ang mga gikan sa lalawigan nga magtumod sa ilang mga produkto nga gikan sa kadagatan ug kabukiran sa ilang lugar. Dili ni nga maghimo tag bag-ong carbon o maghimo tag bag-ong pasil. Binulto ni, wholesale ni. Usa ato ning gihimo aron sa pagpuno pa og safety measures alang sa probinsya sa Sugbo. Nga lagi inighatod ni ini nga mga produkto ang kadtong mga naghatod dili ma-expose to possible infection unya iniguli nila
kung sila mahimo ng mga asymptomatic carriers, posible na nga maoy maka-infect usab dito sa mga katawhan sa probinsya. Atol sa tigom sa gobernador uban ang mga mayor ug sila si Deputy Speaker Pablo John Garcia ug 5th District Congressman Duke Frasco niadtong Biyernes, Abril 17, gipaabot sa mga mayor ang ilang dako nga kabalaka sa pagsigi og tumod og mga utanon, isda ug ubang mga abot nga gikan sa probinsya nganhi sa syudad sa Sugbo. Kini tungod kay nagkadaghan ang mga nagpositibo sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo. O dito sa duha ka lugar nahibaw ta usahay di gyud ma-implementar ang strict social distancing. Tuwa tanan mag pundok maghuk anay dito. Busa worried kayo sila kay kaning muhatod nga truck, tuyog sa driver, tuyog sa delivery boy or truckman, walay control kung kaniman sila makighugoy-hugoy ini kanaog dito sa carbon nga dili lang diretso og deliver. Muna gipangitaan nato og solusyon nga magbutang na lang ta og bagsakan center, usa sa norte ug usa usab sa south. Nihangyo si Garcia sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo nga dunay daghang mga truck nga kun mahimo magpagamit sa ilang mga sakyanan aron modala sa mga produkto ngadto sa carbon o sa Pasil nga gikan diha sa CSBT o NBT. Niawhag siya sa mga binulto nga mga manguprahay ug sa mga mutumod sa ilang mga produkto nganhi sa syudad sa Sugbo nga makiglambigit sa ilang municipal o city agriculturist o sa provincial agriculturist aron sila maayudahan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. May warning si Gobernador Gwen Garcia nga iyang ipadakop ang masakpan nga namaligya sa ilang mga napalit gikan sa tindahan sa Kapitolyo ngadto sa sari-sari stores. Nipasidaan si Garcia niini human dunay feedback nga nadawat nga ang uban misuway og baligya sa ilang mga napalit nga mga dilata gikan sa tindahan sa Kapitolyo ngadto sa retail stores. Ang tindahan sa Kapitolyo, proyekto sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, aron pagtabang sa kabus nga mga pamilya sa kalungsuran ug dakbayan nga naapektuhan sa gipatuman nga enhanced community quarantine gumikan sa coronavirus disease pandemic. Sa maong tindahan nga giplastar sa mga gym sa kalungsuran ug syudad, mas barato ang mga baligya nga menos og 10% kung itandi sa presyo sa dagkong mga tindahan. Kini sama sa bugas, mga linatang pagkaon ug ubang palaliton. Mga mayor, mga kapitan, anha ko musalig ninyo, report dayon og nay mobuhat ana. Ihimo na ni nato para pagtabang ninyo. Ayaw mo pagminaro. Kay di gyud karon panahon sa pagminaro. Nya na lang ug makalingkawas na ta. Pakita ta sa taka-bright. Pero karon ayaw sa. Kay lisod kaayo ang atong kabutang. Tungod niini, nakahukom si Garcia nga limitahan na lang sa 12 kabuok ka mga dilata gikan sa 24 kabuok nga mahimong mapalit sa usa ka pamilya. Gipahinumduman sa gobernador ang mga tao nga ang tindahan sa Kapitolyo paagi sa Kapitolyo pagtabang nila ug dili aron inegosyo. Unang warning lang yun, ay tao mo pamaligya na ng inyong napalit nga bihang baratuha para na ninyo, para na sa inyong konsumo. Ayaw mo negosyo, ayaw mo dinhang paningkamot nga makaganansya pa gyud. Okay, sabot ha. Sabot ta kay ako ning gibuhat kay naluoy ko ninyo. Pero kung di mo maluoy sa inyong kaugalingon, adi sad ko maluoy, ipadako tagyud mo. Sa sunod semana, musuroy si Garcia sa mga lungsod ug iyang apilon og tan-aw ang sari-sari stores kun duna bay gibaligya didto. Samtang duna usab tindahan sa Kapitolyo nga bag-uhay lang gibuksan sa mga lungsod sa Argao ug Tudela sa isla sa Camotes. Si Garcia nitugot sa hangyo ni Tudela Mayor Greman Jojo Solante nga gamiton ang 501,200 pesos nga tipik sa 2.2 milyones pesos nga financial assistance sa Kapitolyo ngadto sa ilang lungsod sa pagpalit sa mga baboy nga gipamuhi sa mga mulupyo sa Tudela. Ang baboy paliton sa lungsod sa tag 140 pesos matag kilo
o ang tagsa ka kilo ang iapod-apod sa matag pamilya kuyog sa bugas. Instead of sardinas, ang ilang paliton, baboy. Para katilaw sa adobo. Mauna, and we agreed for as long as ang presyo will be kept at 140. And of course, mo accounting sila, pila ka kilos ang ilang napalit. So, these are the innovative ways, no? Nagipangita nato nga sayod ko makahimo gid kaayo ang ato mga mayor. Gani di ay dito sa lungsod sa Tudela ang mga habal-habal drivers na mo deliver sa mga ipalit o kaha ang mga ayuda sa mga kabalayan. So at least in some sense doon nagihapon sila earnings. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinas.